Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Ikaw patron nga Domingo sa Kwaresma, hapit na moabot ang atong pagsaulog sa Holy Week. Niya ang ato rong color pink sa atong liturgical color, mo ni ang optional color kay gitawag man ni karon og Laetary Sunday or Domingo sa pagmaya, Domingo sa kalipay, ngano man tungod kay duol na ang atong kaluwasan. Gilingay mong tupad, hinahapit na kamaluwas. Ang uban ay murag mga patay lang yapog mga naong, no? Wa gyud kalipay, ngano man kay wa sa gyud maghuna-huna unsa gyud ning kaluwasan. So hinaut unta nga niining atong misa karon madugangan ang atong pagkaamgo sa dako kayong gasas kaluwasan nga gihatag sa atong Ginoo. Wiampo sab nato ang katanang katawhan sa kalibutan nga mudawat unta sa kaluwasan nga gitanyag ni Kristo o dili maglinuwasay las kaugalingon hangtod maggubat na lang noon. Ang ato sang mga benefactors and donors nga misunod sa pagkamanluluwas ni Kristo, pinaagis ilang pagtabang dinhi sa atong parokya o sa simbahan, meaning pagpamalit aning mga slots nga mo'y hinungdan nga nahimong lampuson ang atong mga proyekto. Hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kalipay o kaluwasan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong pulong sa katingalahang paagi imong gipabalik ang tao nganha kanimo. Itugot nga kami ang katawhan nga Kristiyanos makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta uban ang madasigong debosyon ug buhing pagtuo
Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa Kronikas. Ang mga pangulo sa Huda, mga pari ug ang katawhan misamot pagkamasupilon. Gisunod nila ang tanang salawayong buhat sa kanasuran ug gihugaw-hugawan nila ang templo sa Ginoo nga gibalaan niya didto sa Jerusalem. Ang Ginoo, ang Dios sa ilang mga katigulangan, nagsigig pahimangno kanila pinaagi sa iyang mga alagad, kay nahingawa man siya sa iyang katawhan ug sa iyang templo, apan nagpadayon sila sa pagbugal-bugal sa mga alagad sa Dios. Gitamay nila ang iyang mga pulong ug gibugal-bugalan ang iyang mga propeta, ug dili na kani mapuy-puy, busa nasuko ang Ginoo sa iyang katawhan. Busa ang hari sa Babilonia giaghat sa Ginoo sa pagsulong kanila o gipamatay sa mga taga-Babilonia ang ilang mga batanong anak pinaagi sa buha sa gubat dito sa templo sa Ginoo. Wala niya sila kaluy-i, batanon ug tigulang. Gitugyan niya silang tanan ngadto sa hari sa Babilonia. Gisunog nila ang templo o gigunob ang kuta sa Jerusalem, o gisunog ang mga palasyo, o giguba ang mga mahalong galamiton. Gibihag sa hari ngadto sa Babilonia, kadtong wala mamatay sa gubat, o gihimo sila nga sulugoon niya ug sa iyang mga anak hangtod na ilog sa Persya ang iyang gingharian. Nahitabo kini aron matuman ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Jeremias hangtod nga ang yuta makapahimulos sa mga tuig nga igpapahulay. Sa panahon nga gipamihag ang katawhan sa Huda, nakapahulay ang yuta sulod sa kapituan ka tuig sumala sa gitagna ni propeta Jeremias. Sa unang tuig ni Sero, hari sa Persya, natuman ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Jeremias. Gidasig sa Ginoo si Sero sa paghimo niining kasuguan sa tibok niyang gingharian. Nag-ingon si Sero, "Ang Ginoo, ang Dios sa langit, naghatag kanako sa tanang gingharian sa kalibutan, ug gisugo niya ako pagtukod og usa ka templo alang kaniya didto sa Jerusalem nga sakop sa Huda. Bisag kinsa sa iyang katawhan, makahimo pagpauli sa Huda, ug mag-uban kaniya ang Ginoo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Sa daplin sa mga suba sa Babilonia, nagalingkod kami ug nagahilak sa among paghinumdom sa Sion. Dito sa mga kahoy ni adtong yutaa, gisab-ong namo ang among mga alpa. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan
bisan ang mga mananakop kanamo. Nagahangyo nga bungaton namo ang mga titik sa among mga awit. Ug ang among mamimihag nag-awhag kanamo nga maglipay. Awiti kami sa mga awit sa Siyon. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan o ikaw. Unsaon man namo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo. Diha sa yuta nga langyaw, kun hikalimtan ko ikaw, O Jerusalem. Hikalimtan unta ang akong tuong kamot. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Mutapot unta ang akong dila sa akong alingagngag. Kung makahilmo limot ako kanimo Ginoo, kung dili ko palabihon ang Jerusalem, labaw sa akong kalipay. Dili unta makasulti ang akong dila, kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Apan hilabihan kadako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato, nga bisan pagani sa patay pa kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gibanhaw kita niya uban kang Kristo, aron maghari kita uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini niya aron pagpakita alang sa umaabot nga mga panahon sa naghingapin niyang grasya diha sa gugma nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kita mga binuhat sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kitag maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Yaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Og kini mao ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Og ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag og dili moduol niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran muduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ang kamatayon nagpadayon sa paghulga natong tanan og naghatag ni og dili tiaw-tiaw nga kabalaka og kahadlok sa mga tao. Kinsa man ninyo dinhi ang dili mahadlok nga mamatay karong adlaw ta sa kamot. Sige, kanang ni isas kamot karong taod-taod paimna og hilo, muriatic acid, tunoli ko no og mudawat ba. Mao na nga ay na lang ko ninyong ilad-ilara, hadlok itang mamatay. Nga naman, tungod kay kining kamatayon bunga kini sa sala, og ang sala naghatag yun og kahadlok. Mao na kanang mga taong sadaan matod pa ni Kristo adto ginasngit-ngit, di na mo pa saya-saya sa kahayag, kay mahadlok sila nga makit-an ang ilang sala. Kinsa man dinhi ang wa gyoy sala ta sa kamot. Tanawa hastang choir wa gyud mo isas kamot. Nga naman kay bawat ang pulos ta sad-an. Unya unsa may gibuhat sa Ginoo tungod kay siya man ang nagbuhat natong tanan, siya man ang nagbuhat sa kalibutan, mianhi siya. Unsay hinungdan nga mianhi ang Ginoo, kay gihigugma pag-ayo niya ang kalibutan. Dili nianhi siya aron lang magpakita nga gamhanan siya, magpakita nga sikat siya, kung dili gugma ang hinungdan nganong ni anhi siya sa kalibutan. Lingiyay mong tupad, ing na nahigugma kas atong kalibutan, ing na kano. Daghan ra ba nato ang gihigugma ang iya ra gyung kaugalingon ug ang iyang pamilya, pero wa mahigugma sa kalibutan. Pasabot og mahigugma ta sa kalibutan ang tibuok gyung naa sa kalibutan. Di ba? Karon
Karon gideklarar na gid na sa atong mga environmentalist nga dako na kayog damage ang atong ozone layer tungod aning pollution, tungod aning mga aso gikan sa lain-lain lang nga sinugdanan, mga sunog, mga kompanya nga siging aso, mga factories, tanan aso. Porti na yung pagkadaota sa ozone layer nga hinungdan kuno aning global warming, climate change, sige ng baha, sige na ning mga bagyo, mga tsunami, mga linog tungod na sa climate change, global warming. O kana, kalibutan na ha. Gideclare na sad nila, labi na din his Pilipinas, nangaguba na ang atong forests, ang atong mga mountains, mga bukid, ang atong mga water tables underneath, ang atong mga dagat, labi na gyud ang atong mga kaning baybayon, mga coral reefs, ang atong mga katunggan nangamatay na. Ang uban gipang guba na gyud. Gihimo ng mga karsada, gihimo na ganing mga buildings ang kadagatan. Ang atong mga tuburan sa tubig na contaminated na. Ang atong mga sapa nangaguba na. Jutay na lang kaing sapa nga pwede pa kang maligo. Kasagaran ros mga sapa, hugaw na kaayo. Din agi takapanglaba. Din ata kasagob og tubig didto. Mga 1980s, makasagob patag tubig. Karon, gubao na. Ang mga naong sa mga tao karon nangaguba na. Wa nay mga kilay nga tinud-anay, wa nay buhok nga tinud-anay, ang color na usab na. Hastang mga ilalom sa babae, labi na gis babae, porti ng daghanang mga pills, gitumar, gipang laygit na, gipang ayudi na, nangaguba na sterile na, di na fertile, gi-sterilized, tungod anang mga pills. In general sad, kita na nagdaan natang mga cancer cells, mga diabetes, naana nato, tungod aning daghan kay mga chemicals nga atong gipangkaon sa atong palibot o sa atong gisod sa lawas. Kinsay hinungdang naguba ni ang mga tao nga matod pas unang pagbasa masupilon sa Ginoo. Di na maminaw sa Ginoo o di na mahigugmas Ginoo. Nakalimot na sugo sa Ginoo sa gugma. Oo na siya. Giling nga imong tupad. Ing napamati na ko, hapit na ka makanser. Ing na. Oy, ay kung ilara, sa siging kaon ninyo ng chemical, kay bao man na. Advance na kaya itong siyensya karon oy. Kay bao kaayo sila nga kanang mga preserved, kanang mga preservatives, kanang mga mga chemicals nga gipakaos mga baboy, mga manok ug uban pa, kanang naas mga soft drinks, mga uban pa diha, pulos gina na chemicals nga makahatag natog cancer. Pero sige lang gyapon, sige. Kanang musupak kita ba? Musupak 'yon. Supak. Yan napagitay mga inconsistencies. Inconsistent kay tas tanan. Kung sa may akong ingon inconsistent, ginaingon nga makadaot kuno sa atong ecological system, sa atong ecosystem, kung putlon ang mga kahoy. No? Makadaot na, dili. Makadaot. Kaklaro, ana, maunang kunuhay, istrikto kaita, nga kanang mga kahoy na adaplins dan, bisang ni-encroach nag mga 1 meter, 2 meter sa mga, bisan sa mga national highways, di gyud putlon. Kay nga naman, masuko gyud ang in charge sa atong gobyerno, ana, kay makadaot na sa ecosystem. Pero naay dagko kay mga subdivisions, dagko kayong mga bukid, gipangbungkag, mga kahoy, nga wagtang, way nasuko. Tutok ba muna ako? Di ba? Nya gipang-ilisan nag mga buildings, gipang-ilisan ang mga atop na lang, mga siminto. Wa na'y kahoy. Way nasuko. Pero naano'y gabarog dihang kahoy sa National Highway nga obstruction, daghan na kay nangamatay diha, nga ospital tungod kay nga parok diha. Nangasabod anang kahoy, wa gyud putla kay makadaot kuno sa ecosystem. Yang madaot ang ecosystem, mga matay kuno ta. Pila
Unsa na makabuk na nga matay ang mga kahoy na daplisdan? Mao na siya, inconsistencies. Napatay giingon, no obstruction. Kinahanglan mo sit back yung kag pila na 1.5 meters gikan sa kilid sa karsada. Anaay na nag-construct ng mga balay bago pang gi-construct ang kilid sa bungbong na agyos karsada. Gibutangan pag yung dakong bintana kay naghimo di ay sari-sari store. Anha mamalit sa kilid sa anha na magtungtong sa karsada ang namalit. Unyag na ikusog kay motor diha nga naka anasad. Matapsingan. Maigo, moingon na itong naninda, di na nako problema kay panginabuhi ning ako. Yang kinabuhi sa imong isig katao, gamahal ka ana. Way ni badlong ana. Ay dagan niya. Napay mga leakings ani ato mga tubig din hikaros karsada, naas karsada nagsigig baha. Tungos ang adlaw hapit may makaligi sa motor nga nagsugat namo unya na-slide anang tubig ni kalit lang og ligtiw ang gabuwag ang driver og ang motor, ang driver galigid-ligid padung namo muhunat tarba unta migdagan may gani kay naka-brake mga hapit nga duha na lang kadupa maligsa na namo itong galigid-ligid nga tao kay nabuwag siyang motor kay nadakin-as anang gilumutan nga karsada tungod anang tubig way hunong siging dalos niya na din sa ato naot unta tagaan nagpagtagad sa atong mga in charge. Pag magsigig pasirit anang tubig kay naglimpyos motor pero perting hugawas karsada tungod sa ilang pagpanglimpyos ilang sakyanan og sa motor nahugaw ang atong karsada mga buangon gyapon na. Sama na. Way gugma. Ang gugma di ay mo'y makaluwas. For God so loved the world that He gave us His only Son. He gave up heaven in order to be with us. Mo ni karong gapingta kay timaan is kalipay nga naay Ginoo nga naghimo nato, nagmahal nato, gi-give up niya ang langit aron lang magpakamatay haron ta maluwas. Kita sa dunta mahigugma sa dunta taning Ginooa, i-give up sa dunta nato ning ato mga attachments aning mga butang kalibutanon aron mohigugma sadta sa tibuok kalibutan. Kana lang mga parking diha sa mga daan, kanang parkingan, ang daan nga para sa publiko imong parkingan, i-give up kuno na. I-give up ng imong sakyanan ug wa gyud kay parkinganan ana. Ibaligya na nya ang halin ipalit og slots. O kaha ang halin imong ipabuhat og balay sa imong silingan. I-give up ng imong sakyanan nga naghasol-hasol anang daan. Imo man kanang sakyanan nganong imo manghasulon ang imong katilingban nga imo man na personal. Di ba? Hilingya imong tupad. Inawa ka mo parking sa kalsada. Di ba? Naato na nang i-give up. Kanang atong kahangol anang kwarta, kahangol gid anang kwarta, mag-graft and corruption na lang. Maghimo na lang tag pollution sa palibot tungod lang gyud kay gusto makakwarta i-give up na nato ni give up manging Ginoo sa nindot kay langit kada pa bang nakahatag og damages sa atong kinabuhi o kamusang na naggubat nga mga nasod na nag-away nga mga politicians nag-away nga mga leaders dinhi sa atong katilingban apil na ning kaming na nagwali nag-away na sad tungod lang anang usahay kolekta. Ato na kuno nang i-give up ang atong pagsigig pagarbo siging away. Give up kay ang Ginoo gani ni give up sa iyang langit. Di ba? Kanang inyong mga sala nga mo'y nakahimog dagko kayong damage, silot sa kalibutan, puyo-puyo, way mga kasal, same-sex union, siging abortion, siging kabit-kabit, siging premarital sex, sige anang porn. Apil ra ba niya na usahay sa ato na kuno nang i-give up. Give up. I-give up na. Kay mga sala man na. Ang Ginoo gani ni give up gani sa dili sala, iya gitong gingharian, kita na bay di mo give up dili mo biya aning sala.
Kay mao ni nakadaot nato. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa niingon gid diri si San Pablo nga apan hilabihan kadako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato nga bisan pagani sa patay pa kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Patay pa ta, gibanhaw na ta. Pasabot giandama na tag pagkabanhaw. Ready na ba ang pagkabanhaw? Ang ato na lang ang pagsubay na lang ni ana. Hinumduman unta na nato kanunay. Kay matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, dili unta makasulti ang akong dila kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Kana bitang malimot na tas Ginoo mga igsoon, maamang gid ta. Lain na sang lingi sa imong tupad ing na gusto kang maamang, ing na ba gusto kang di na makasulti. Be kamong mga ginikanan nga naay mga kabit, kamong naay mga kabit nga ginikanan, makasulti ka mo sa inyong mga anak nga nagminyo nga ayaw mo pagpangabit. Di oy, mutakom imong baboy ko. Sultihin ang imong anak nga ayaw pangabit. Nga naman, naama sa kay giminting kabit. Kamong mga barangay officials, government officials, apil naming mga pari nga nagparking anang karsada nga public road, makasulti ka mo sa inyong silingan nga ato ning hawanan ang karsada, dili ni nato parkingan. Di oy, magsigil mo. Sige kong ingon, mga barangay officials, limpyuhin na ninyong atong daan aron dili na kuyaw sa mga hazard ngadto sa atong mga katawhan. Nga naman, mao masay na marking. Pero katong wa mo parking, arisgado katong hawani ni dinhi, hawani ni. Nga naman, wa man sila magbuhat ana. Kamong namuhi og baboy nga porting bahuan na inyong palibot hasta pagani kilid sa kapilya ighuman na tug misa mo sakit akong os kasakit sa baho sa gikas ad sa inyong baboy. Makasulti ka mo sa inyong silingan nga ato ning hunongon ang baho dinhi kay pollution ni. Dili matakom imong baba. Nalimot naman kas Ginoo nga nag-ingon paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma ninyo. Pero kamong namalit og slots, makasulti ba mo sa inyong silingan nga pamalit mo og slots? Makasulti mo dili? Makasulti. Kaya nga naman, maayo man na nga buhat. Di ba? Kamong nanghatag og balay sa inyong isig katao, inyong gipaayo ilang balay, makasulti ba mo sa inyong mga silingan nga tabangan atog ayo ning mga balay nga mga gubaon? Makasulti mo? Dili. Makasulti. Salamat sa mga namalit og slots. Nainiingon ako padir, ayaw na nagpakpaki ang namalit og slots. Ang ako sang gitubag niya, ikaw nipalit na ka kay di ti ka pakpakan. Magsadya ta sa namalit aning slots, no? Salamat kaayo. Bahala na mo moingong dili papakpakon mo pakpak yo ko kay lipay kay taani kadako anig natabang sa tong katilingban. Nawa ha? Ang atong SBF dag karon para ni sa atong kumbinto nanatay halin nga 14,556 slots. Nya naapay 45,444 slots nga tag 500 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Praise the Lord. Ang ato sad nga Divine Cleansing, Healing, and Strength or DCHS para sad ni sa atong pagsaulog aning Holy Week o sa atong kapistahan na nasa tayhalin nga 5,508 ka slots pero naapay 24,492 slots nga available nga tag 200 pesos per slot. 1 month more to go na lang taani. Kay karon maning Abril 13 ang atong pista. Pero gasige na tagamit ani. Salamat kaayo. Pakpakan sa nato ang namalit ni ini.
Nya nata ani 22 slot challenge nga tag 4,400 slot per challenge. Unya nakadawat na sa tag 116 ka 22 slot challenge. Pakpak na sad. Salamat kayo. Uy, ang atong DSAP gikan sa 167 atong niaging simana. DSAP ba katong investment slot nga tag 500,000 per slot. Niabot na karon og 181 ka slots. Salamat kayo. Ngano maning atong pakpakan kay makalipay ni natong tanan labi na sa simbahan ug sa katawhan nga mga kabos. Wa taroy update sa atong kumbinto kay nasakit ang atong himos drone. Nya na improve naman atong kumbinto, malantaw-lantaw naman na ninyo diha. Nya kaning ato lang murag na man tingali mga balay na sad nga atong nahimo. Pila na maron ka balay ang nahimo dong? Naabay update. Ika 61 mao na siya before nya after mao na siya, no? Ang atong ika 62 mao na siya ang before, ang after mao na siya. Ika 63 na pa ba? Kana ika 63 nya mao sa na ang after mao na sad na siya. Murag wa na matingi 64. Wa na. Tulo ka balay na sad ang atong nahimo last week. Atong pakpakan ang atong mga panday. Mao ni resulta sa sitio. Nangandoy kog 60 ka balay, karon 63 na ang atong nahimo. Kinsa may nang hatag aning mga sitio nga atong gipang-ayo ni mga gubaon kay balay dinis atong katilingban dinis atong parokya. Dili lang taga-parokya, dili lang teritorial, ang atong lain-lain nga mga nahigugma nato didto sa lain-laing mga nasod sa tibuok kalibutan. Salamat ninyong tanan. Nalipay ang atong mga tao dinhi nga lumulupyo dinhi sa atong parokya sa 5 ka barangay na ay nangalipay na karon nga di na sila matuan sa uwan inig uwan. Maayo na ang ilang paghigda. Dili na sila madisturbo sa uwan o kaha sa init o sa abog. Ngano man, kay ni-give up mo sa inyong ginagmayng amount, ihatag na rin sa simbahan, pinaagian itong slat-slat. Ginagmay rin pero dagko kayog nabuhat na ano'y mga bilyonaryo, dili kaayuhan ang gihatag, damages. Ngano man, kay gihigugma nila ang kwarta, dili na ang Ginoo. Muna atong padayonon ang paghimo niini og salamat ninyo nga wa malimot sa pagpalit og slot. So naadias gawas atong simbahan naay mga slots diha. Basta naay opportunity to give, give. Opportunity to forgive, forgive. Opportunity to die. Wa na ni sumpay. Din die sama ni Kristo, no? Okay, katapos ang lingi sa imong tupad. Last na lang gining lingi ing na sugod karon ako na kang pakamatyan. Okay na. Nasugod karon magpakamatay nako para nimo. Ang nilingi malangit, ang wa mulingi na miligro. Gina, manindog na ta. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Migsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo,
sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, masaligon sa gugma sa amahan, mudangop kita nga mapaubsanon diha sa atong pag-ingon, langit nung amahan, dungga kami. Langit nung amahan, dungga kami. Nga ang simbahan, matinud-anong musangyaw sa Ebanghelyo, lakip na ang tawag sa paghinulsol, mag-ampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, dungga kami. Nga sa ilang pagdumala sa kanasuran, ang tanang Pangulo sa kalibutan, makakaplag og giya diha sa Ebanghelyo ni Jesucristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga inahan, ug sila nga mipaambit sa gasa sa kinabuhi, ngadto sa uban, makat-on sa pagkamanggihatagon, mag-ampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nanag-antos sa bisan unsang balatian, malig-on tungod sa ilang kahibalo sa dako ug makaalim, nga gugma sa Dios alang kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, dungga kami. Nga si Halandong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, dungga kami. Nga ang atong mga minahal nga mihalin na, makabaton sa ganti sa kalinawng tunhay, didto sa gingharian sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, dungga kami. Dios among amahan, si Jesucristo militok og kalinaw ngadto sa makasasalang kalibutan. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa mahinulsulon og mapaubsanon nga kasing-kasing, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan,
Nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasidunggan ug imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala
ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihayagan ang tanang tao
nga nahimugso niining kalibutan. Hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron maghuna-huna kami kanunay sa mga angayan og makapahimuot sa imong kahalangdon og sa tinuoray mahigugma kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod ta nga atay bisita karon gikan sa Alay Kapwa nga atong Caritas. Sila lay mo paila. Mga batan-on atong ni mga estudyante nga atong gisuportahan sa atong simbahan. Maayong buntag kaninyong tanan, tuguti ako sa pagpakita sa hamubo nga video gikan sa atong Arsobispo sa Sugbo nga si Archbishop Jose Palma. Mga hinigugma kong Subuanon, in this season of Lent, we are reminded of the greatness of God's love and of His forgiveness. And most importantly, the need to return to Him in repentance. We are guided on how to do this: prayer, fasting, and almsgiving. Prayer and fasting are done inwardly. Almsgiving, on the other hand, is an outward act of charity. It is through this third aspect of our Lenten observance that we think of our brothers and sisters in need, the Anawim. In this season of charity, may I recommend to you, my beloved sisters and brothers, that we help our young people, our hope of the future. And the best way to fulfill that promise for them to be our hope of the future is to equip them for the future. May I recommend then, as one of our works of mercy this Lent, that we support Cebu Caritas Youth Servant Leadership and Education Program, or YSLIP, which awards scholarship grants to poor yet deserving college students. The fund for YSLIP, YSLEP, is slowly depleting. Thus, our Caritas is initiating the Alay Kapwa 40-40 fundraising project. Alay Kapwa 40-40 means saving 40 pesos per day for 40 days of Lent to raise 1,600 pesos as contribution to the YSLEP Scholarship Fund. We need you. Let us show our love and commitment by getting involved. May our commemoration of the season of sacrifice yield fruits, fruits for the future. I'm sure your help will go a long way. Daghang salamat, mga hinigugma. Have a blessed Lenten observance. Ako si Margie Ermac, usa sa scholar sa Cebu Caritas Incorporated. Usa ka third-year college student, nagkuha sa kurso nga Bachelor of Secondary Education. Nagpasalamat sa scholarship program sa Cebu Caritas nga nisuporta nga makapadayon ako sa akong pag-eskwela. Ang Cebu Caritas naglungsad og programang 40-40 Scholarship Campaign alang sa pagpadayon sa educational program niini. Kami nagaauhag kaninyo sa pagsuporta niining programaha para mapadayon sa Cebu Caritas ang scholarship program ug makapanawat og mga bag-ong scholars. Sa ngalan ni Reverend Father Alex K. Cola Jr., President sa Cebu Caritas Incorporated, kami mapasalamaton sa gihatag nga higayon sa mga pari dinhi sa San Vicente Ferrer Parish para makahinabi kaninyo. Among lamisa nahimutang sa kilid sa simbahan ug alang sa dugang kasayuran duol lang sa among lamisa nga naa ang staff sa Cebu Caritas ug mga scholars. Daghang salamat ug maayong buntag kaninyong tanan ug thank you, Father. So atong suportahan kamong dunay kasing-kasing nga mo palampo sa mga estudyante
may ni sila kay gisuportahan. Ako ganis una, pangarga ra gitog panguling ang ako. Motong sudan lang kog luyag asin, pero nakalampos mangyapon. Nakasuod sa ko sa Study Now, Pay Later Plan program sa gobyerno. Nang nakalampos kog college. Muna, nadias gawas na ang ilang lamisa, 40 pesos for 40 days. Moabot og 1,600. Pwede sa ginyong i-convert dito sa 1,640. So 1,600 kada adlaw for 40 days. Depende sa inyong kaya, di ba? Or mopalit ba mo og 20 ka 40-40. Inana ba ron? Di ba? Nadias lamisa ha? Pasabot, di man sa model-dali og pabayad. Gikan karon mo ihap mo 40 days. Maimpas na ninyo. Dito lang mo pangutana sa ato mga buotang mga estudyante. Ako ni saad man ko nga sugod karong Domingo ha, basta ako'y magmisa, mo blessing ko sa mga bata og holy water. So kinsa to mga bata nga inyong gustong pablisingan, 10 years old paubos lang. 10 years old paubos, ari mo sa atubangan. Okay, ngari, kay ako mong blisingan. Nya kanang gamay pa kayo, dada lang ninyo, kugusa lang. Pero kanang dagko-dagko na pwede ragdi kuyogan. Pero kanang gagmay pa kayo, kuyogi mga ginikanan. Labi na ginang kugusonon pa. Diya, linya lang mo diya. Kaluha eh. Sige. Napadihay mga bata. Wala na. Okay, ngari, 10 years old, paubos lang. Kay, ingon man ang DOH kuno karon, ang youngest kuno nga nabuntis karon 11 years old na. So, ayun lang ng 11 years old, kay kamao na din ang muhimog bata. So, 10 years old, paubos lang. Kay mao na nay bata karon. Okay. Sige. Ato kunong suwayan o sa exam. Makarecite mo sa atong motto sa pagsimba. Ready? Ready? Mga bata lang kanina tubangan. Ready? Go! Di agay mga upat kabuk na ka-recite. Pagpaka na to. Ato na ni silang bendisyonan. Langit, akamo daing uban diha. Tindog sad mo niya, erase inyong kamot padong sa ato mga bata. Extend your right hands. Langit tong amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunobos. Gibendisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya. Dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan og bantay sila sa imong gugma. Motubo unta sila diha sa kaalam og sa panuigon og sa kusog diha sa imong presensya og atubangan sa tanan. Kining bendisyon among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amahan namo. Pagbuot ni siyuta may sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among masala. Mayingaw nagpasaylo kami sa nagsala kanamo. Ug dili mo kami itugian sa pagsulay, hinunoalo asa kami sa datan. Amen. Atong pakpakan ato mga children. Manglingkod o sa tang. Pipila ka mga pahibalo. Una, pasalamatan nato ang tanang ni serve nato karon nga mipaambit sa ilang gugma. Labi na gyud ang atong mga lectors, atong salmista, atong choir, San Vicente Choir, ang atong mga usherates, Eucharistic lay ministers, sakristan ug uban pa. Ug ang atong mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Nelson, Mrs. Nanette Rubio and family. Masipang pakpak kanilang tanan.
Ang atong mga activities sa Holy Week, gipost na diha sa gawas ang atong tarpaulin. Picture lang na ninyo, nya i-share ngadto sa inyo mga group chat aron makamonitor mo sa atong Holy Week activities. Ako mong gidasig sa pag-apil ni Ana. Nya sa ato sa mga chapels, nagpadayon ron ang Lenten Recollections sa atong mga kapilya. Nya sa atong pista pohon, atong tagaan og mga bugas kadto lang category C ug D nga nakaapil sa Lenten Recollections. Nya di mo kaapil dito sa kapilya, anhi mo dinhi apil sa atong simbahan ang atong Lenten Recollection dinhi karong Lunes Santo o Martes Santo alas 7 sa gabi pataas dinhi na sa atong simbahan. Nya salamat guys namalit og slots. Padayon mo sa pagpalit og slots ug naa mo dihay 700 pesos ipalit dayon. Usa na ka slot nga SBF dag 500 pesos ug usa sa na ka slot nga DCHS para sa atong pista. 700 na siya kada semana ug makapalit mo, congratulations. Di ba? Unya para sa dunay mga 500,000 nga wa gamita, ibilin lang usa na dinhi. Open pang atong DSAP or Divine Solutions and Prosperity. Tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Atong pagpakan ang namalit sa atong mga slots. Salamat kayo. Nya, atong i-recite ang atong moto sa pagsimba. Children lang usa, katong tanang children nga 17 paubos. Ready? Go! Niabot nag mga 7 ka buok ang naka-recite, no? Ato kunong daghanon, kitang tanan na sad. Ready? Go! The best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Masipang pakpak sa mga children o sa mga parents. Manindog na tangtanan for the final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.